YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Nauna, tungod ni ini, natawag ako ng nagluan, kini ang akong sulit. Ang suliran. Mga minugbong duwa nga matapos ang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong timpanaw. Sa kuna mo suliran nga nagumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong sulit. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RM Drama. Tingadlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong pulmanon ang asuran. Labi na kaninyo Dr. Nay Obra, Dr. Nay Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinapuhi ning akong suwat suliran. Palihog, tagualan ko ninyo sa pangan nga Lemley. 13 years old. O sa kamahuyang, udra Carmen Bohol. Punto personal kining akong suliran. Babae mas kong pakataw, nga maglisod yung kong sulti sa akong parents. Aron inyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Alam mo kanino itong coloring ng lipstick sa akong ati Ang bago na sa diba? Itry ko ganit libi. Pailimli. Ay, mga santo sa langit panabangi. Naunsa ka? Kalit ka malang kabayot diha, oy. Ang sa bayot ati. Kinsa nag-ingon bayot ko. Ako, God. Kalit ka malang binayot diha. Huwag yung mayong laki ng pakuyawan ti, oy. Mabayot yung tag-ahat. Nganong gilabtan nimo ng akong lipstick? Ha? Ah, uy. Suway-suway lang good kun unsay bation mahimong babae. Unsa? Oh, ang binang akong lipstick ni. Oh, sunod ha. Ay nanigilabti ha. Kay pahubi kag baba. Kay di ka manot brush. Haler. Naunsa ka? Oh. Kadadla taong kumunot brush, no? Ha. Pero kausa na lagi sa kadlaw. Kanang maligo ra ka. Hoy, nanon mo din nasaba man mo. Nay, silim-lima ay. Nanghilabot sa akong lipstick. Limli, ano man hilabot man kuno kas lipstick ni ate nimo ha? Nabayot na ka? Unsa? Bay ko taon. Ako rin sa bago, no? Ay, sumbagon. Hilom diha ha? Hilom mo. Sige na, sa trabaho. Oh, ma. Uma. Dimle, no saba mo ganis taas? Ay, wa pa, uy. Naramigi lalisan ni ate gamay. Isa nagbanghon kang ate ni mo, magpakalalaki ka, ha? Ayaw pakiglalis o mga babae kay binayot ta. Ha? Pagpakalalaki, iwat ay kaliwat nga bayot. Pa. Ay, mabati. Nasakpan ka sa atin mo. Buha nga bitaw. Naibulid ako sa lipstick ni ate ba? Apan, naabta manoon ko nga ako na untang gistingan paggamit. Inan bitaw ti ka nga ladad-ladang. Kaya sama na ako, oh. Free as the bird. Ay, parang kano to, Carla. Ay. Na, di ako masagpaan ni mama o mabunalan ni papa. Imar ginahuna-huna, oy. Ako bitaw sa una, yung nakalisod. Pero gidawat ang ko nila. Saon na to na yung nani magita. Kasi mahims. Di pa ko ready it, uy. Lahi ang imong mga pamilya sa akong pamilya. Kaya feeling na ako. Palayason jud ko nila kung mahibaw sila. Sa pagkatinuod lang, naglisod na jud ba ako sa akong kahimtang? Kanang, dili na ko komportable sa akong mga liho katubangan sa pamilya ba?
Pero may ko magbantay sa akong mga liho karon dili ko maklaro nga bayot ko. Unya, Limli, di adi gitunol sa imong ninong pinaskuhan ko nun unsa man na ma? Kwarta rin gatag. Kiwa ko nun siya mahibaw kung sa imong gusto. Ikaw na lang ko ipalit. Ma. O sige ma, kaya magpalit kong sling bag. Kaya may gisi na ning akong sling bag Oo na, sige ha. Ipalit yun na. Bantay igasto sa wahinongdan ha, Limli. Dili ma, uy. Kana kay pinaskuhan, ako ginang ipalit og butang para may handumanan. Salamat ma. Anong gidamo ko din sa merkado, oy? Kaya magpatapon lang ko nimong pili og sling bag. Uy, ako gi mong patabangon og pili. Labor na sayop ka. Unsa? Mao, kay kani gid akong pilion, oy. Color pink? Si man akong sling bag nga pink. Pero mas ganahan ba yung quality, oy? May fuchsia pink ba? Kanya lang. Nayabag ka? Ipadukol ko nimong mama nako. Ang awa-awa ra ka, ipakuyog ko nimo kay patabangon ko nimo pili. Kaya na may napili na ko, di po ka. Kapan nimo ti, oy? Bitaw. Nice bitaw siya, no? O, di ba? O, go na. Kumado kang may bawaan ni mama nimo. Taguin sa inyo. Yan sa school, gamita. Ay, ganahan makakaan na. Sige. Kanina lang. Ay, kahapis akong heart. Amin ko, ma. Nya sama nakapalit na kag sling bag. Ay naman be. Ha? Asa na? Uy, gagasto siguro nimo sa wahinongdan kwarta no? Wa ma, uy. Akong gipalit yun og sling bag. Asa na lagi? Tanawa ko, Limli. Kuan ma, niyara ma. Uy, ganun ka Pink pagyud ka ayo. Nganong pink ni ha? Limli. Wagid ko na kagamit sa sling bag, uy. Yung akong gikatarungan, akong ating akong gipalitan kay makigbaylog ko sa sling bag nga ako kunuhay nagustuhan bisag dili good. Ingon anak kalisod ang akong sitwasyon. Naglibog na jud ko kung saan ako paggawa sa akong sitwasyon. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Dili ba yun na ako kagustuhan nga mabayot ko? Kaya naglisod na good ko. Pero nga nung naamang yung mga sama niya mo, di ba? Lalaki o babae naman untay gibuhat sa Ginoo. Ikadawang pangutana. Sa medikal nga explanation, kung sa may nakuwang sa pagbuhat sa akong mga magpapanako, ingon ani man ko, lalaki, apan ang pagbati, binabae. Ikatarong pangutana. Wa pa mahibaw nga akong mga ginikanan sa akong gibati. Mahadlok man kong makultahan o palayason man good. Unsaon man ako sila pag-ingon. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Dili ko gustong masamok ang among pamilya. Nakasiguro man jud kong masuko sila. Kaya man sa jud ko nga, malalaki na lang kay lalaki man jud ko. Pero akong feelings lang ang dili mo cooperate. Mapugnan mo ba na ako ning akong gibati? Unsaon? Palihog, tabang tambagi ko. Kini ang akong suliran. Labi. Mga suking panabit ng suyan. Once again, ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kanang you rest when you are tired. Strength is renewed in quiet moments. Oh, ma'am. Mayroon lagi na mga bugoy-bugoy, Mr. Mupahulay, ganin ng nalitagan. Mupahulay, ganin ko na ng litagan ng langgam. Ha? Kita pa ka. So kung kapoy na, pahulay. Ha? Karar ko pag makina. Super andar, wanay tubig, kuwang sa mga uwil, mong overheat. Maura po na itong lawas. So ayaw po sa kung grabe na gano'n, kay sa may stress ka. Burnout syndrome, katong mga trabante nga multitasking, no? Niya kining bullying in the workplace.
or in mga civic organization is dili na sa pwede i-tolerate lang. Nobody has the right or privilege to bully other members of the group. Dili na siya pwede. Okay? Pahulay. Inom daghang tubig, flex na, nga once condition na ka physically and mentally, balik na sa trabaho. Okay? Nanara. Ang atong magtatampok na rawa, si Lim Lee. 14 years old, usa ka mahuyang, usa siya ka gay, taga Carmen Bohol. Personal lang niyang kuan, ha? Usa siya ka gay. Carmen Bohol, musta na nga atong mga chocolate hills niya. May inom namin ako nag-istorya nila ni Colonel Dr. Susi Sinisa, no? Silang Colonel Albisa, Jerry Nadila, Dr. Kin Siliuna, ni Lakay Narcisi, mga nahanan ng Bohol. Ikaw kay Balo kadak, gabay ko parinti sa Bohol. One time nag-ating kong hearing sa Carmen Bohol. Wala dito somebody usa ka lawyer. Dugay nun to. Ang iyang apelyido trabaho. Ni attorney trabaho. I do not know kung napa ba siya diya. While waiting sa hearing, kung attorney, parinti na ita. Isa nga, go, parinti ta kay, di ba, attorney trabaho ka? So, ako, Dr. Obra. So, parinti ta. Kaysa Iloilo, kanang obra, trabaho ba, no? So, daghang kay kong parinti sa Iloilo, Bacolod. Diya sa, magkuwag mga tubo kay, mag-obra mo na sila. Okay, so regards kay mga taga Bohol, no? Maadjong adlaw ninyong tanan diya, bargahan na rabang pista ros Bohol, no? Gikas Mayo 1 ngadto sa katapusan sa Mayo, no? Regards si Ma'am Mabil Singko Saniel diya sa Tagbilaran City. Ug si Aida ug si Jimmy diya sa asan na ninyo? Sa Panglao. So regards nyo mga taga Kalapi, no? Mga Yu family, ug mga alis na family sa Nambanga, mga Abilia family. Musta na ba si Engineer Henrito Dodong Abilia diya sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Mga Lufranco family. Ha? Tagkantag mga kalila das Bohol. Tungkol sa kadagan, yan ang ko kahinomlom. Okay. Unang pangutana ni Limli, nga usa ka mahuyang sa iyang matod pa siyang giingon, no? Dili good baya nako kagustuhan nga mabayot ko kay naglisod na gyud ko. Pero nganong naaman gyud mga sama nako. Dili ni kay di ba lalaki o babae raman untay gibuhat sa Ginoo? Yes. Usa ni ka chapter sa mong libro ni sa Psychology Psychiatry ni sa Limley, no? Ang kini magong atong magsugod kog speaker nimo ani. Kini ko yung atong human kaning sexual orientation na ni mga klase. Number 1, heterosexual. Ang lalaki maibog og babae, ang babae maibog og lalaki. Naa say kining imong problema, homosexual. Ang lalaki maibog og lalaki, nga ang babae nga lesbian maibog usad og babae. Naa say bisexual. Ang lalaki maibog og babae. Pero kung way babae, pwede po siya maibog og laki. Murag double blade ba? Mao po sa babae. Ang babae maibog lalaki, pero way lalaki maibog po siya parehan niya babae. Tay mga bagurong mga klase na asexual, na transgender, na LGBTQ. Taghan kayo, no? So akong tuban mo ay Limli, no? This could be due to nature and nurture. Imong environment kay nakoy kailang usa ka parehaan ni gay, they are into mga beautician ni sila. Tulos lang ka magsuon, no? Sila tulog yun. Bayot yun. Siya, mga media gani ko nga, basin ng inyong papa, bayot po. Mga tawar mo po sila. But they are earning very well. Kay mayo biya ng mga beautician ka, mag-hairdo, mag-makeup, but they are very professional, ha? May mga dance instructors ngayon ani. So, this is not a disorder. Kung balikon sa mga usapa, dili na disorder nga bayot ka. This is a way of life. The only time, ako na gisgutan sa among television program with Eric Espina, the only time nga ang pagkabayot or pagka-lesbian mahimong problema, disorder, when it is ego dystonic, meaning dili ka kampante, dili ka comfortable, dili ka happy of being one. But as long as okay ra ka, wala problema. This is a way of life. This is a way of life. Happy ka, yun ani ka. So, magbuot din mo. Dapat gani transvestis, no? Na magliuban nga mag-cross dress gyud. Ang babae o magkarsones, acceptable ra man na, ha? Kuan man na kanang unisex man ang mga pagpanamit. Pero kung lalaki magbistida gani, murag dili na ni siya inonta
kasagaran ba? Mga tao mo take kasi kanlok gini mo kung ikaw lalaki nya nagbistida ka, labi nagwigwig nagtaas yung tagas kikag kuko, murag maka-attract ng gigag atensyon. Pero kung babae kung balikon magkarsonis, magpulo, okay naman. Okay, kaduha pa ko tara. Sa medical nga explanation, unsa may nakuwang sa pagbuhat sa akong mama ug papa nako nga ingon ani man ko. Lalaki apan ang pagkababay, pagbayi, binabayi. Medical point of view ako nang giningon nature and nurture, no? Sa nature, something to do with the level of mga hormones. Ang hormone sa lalaki androgen, testosterone. Ang hormone sa babae estrogen, progesterone. So, kasagaran sa mga babae o lalaki nga gustong magbayot-bayot, mag-inject ni sila estrogen parang mukinis ang ilang kuan. Nganong na may mga ani? Could be possible nga kulang ang imong androgen production. Could be possible nga ang imong mindset is na ganang gyud ka mabay kay happy ka kay na kay idolize nga pare-pareha nimo. So, it could be both nurture and nature. Could be influenced by the environment and due to hormone production. Katulong pangutana, wala pa mahibaw ang akong mga ginikanan sa akong gibati. Madlok man kong makulatahan o palayason. Unsaon man nako sila pagingon. Inalang nga, ingon si Dr. Obra nga, it is a way of life. I-drop lang ko ngalan, kuan, limli. Dili man ni sa disorder. Di, pa. Of course, dismaya yun ang papa. Labi nag-military. Labi macho yun. Ang iyang lalaki, the only anak niyang lalaki na bayot. Bakit tayo mahimo niya na. Bisa gonsaon pa ni mo nagbunal, mabayot ka na yun. Ayaw na lang, akseptahan na lang na. And then, as long as he will not do something against the law, he will not break the law, okay naman na siya. Ang iyang style sa panginabuhi is with integrity, no? With social acceptable to the norms and moral of the society where we are in, there's nothing wrong with that. He's happy, comfortable being one, there's nothing wrong with that. No, that is not a disorder. Kung balikon sa mga usapa, it is a way of life. Hadlok kang palayason ka sa imong papa, dili po tingali, masabotan na imong papa. Palitin lang bagong kasunis. Or regalo. May bawa sila nga mo na imong gender preference. Nabito to'y usa ka aplikante na mo nga doktor sa Vicente Soto kay usa man ko sa membro sa screening committee na mga apply. Tanaw na ko niya macho kayo. Nya tanaw na ko niya medyo may pagka-feminine yun. So ako nga ditso pangutanan ko, what is your sex preference? Ditso sa ko niya tubag. It's a doc, the same sex doc. Homosexual ko. Okay, wala problema. So maayawan mo trabaho. Maayawan trabaho. Very intelligent. Sunod nga pangutana, dili ko gustong masamok ang among pamilya na sigurado man gyud ko masuko sila. Ganahan man sab gyud ko nga lalaki na lang kay lalaki man gyud ko. Pero ang akong feeling lang ang dili mo cooperate. Mapugngan ba pabar nako ning akong gibati unsaon? Well, kung ganahan ka maglalaki ka, you indulge in activities nga panglalaki. Ayaw anong sikag palit make-up or kuan nang kag panglalaki di panglalaki nga activity sa imong kuan no? Posible mahimo kang bisexual kung mauna no? Namo ko'y kailang mga bayot nga naminyo siya dahil nagang anak. Pero noon siya sa ilang barangay nga bayot. Pero na siya yung asawa. Nabo siya mga anak. No, so, balance na god. Balance na yun, no? So, more on hormone production na siya. Androgen, testosterone. Medyo gamay natin lang mo. Nang naingon ani ka. O ang imong environment. Okay? So, maningkamot kang namo ko'y kailang. Mga bisa mga doktor, mga lawyer, mga non-bayot. Pero napoy uyab nga babae. Napoy uyab ng lalaki. So, mahog lagi bisexual. Okay? So, paibaway mo papa, mama. Nga, i-drop lang ako nga. Ingon Dr. Obrame nga, dili man ni disorder. Kuan man ni, it's a way of life. Ako ning kagustuhan. Okay? Nakakasabot ka, Limlay, sa imong problema. Kung nga to sa tanang mga mahuyang nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obrame, ingon ko nga, dili ni siya disorder ang pagkabayot o pagka-lesbian. It is a way of life. As long as you will not do anything that is against the law, it is acceptable. Babae, lalaki ra, pero against po kuan ng the same sex marriages. Ako personally against ko niya. Murag double blade rather duha atong baruganan. Wa ko mag-tolerate ana, wa ko nag-encourage mo bayot ma, pero kung inanay gyud mo,
Wala na tayo mahimo, akiptahon na lang. Pero minyoon mo pare, nga pareha mo lalaki, mo di na po na siya tingari po makatarunganon para sa ako. I don't know, in other countries, gitolerate man na. Pero para sa ako, personal akong opinion, no, daily may... before ko mo end up, there was one time, nagbakasyon mi sa San Diego, California, sa Amerika. Akong pamilya. Ang among giabangan nga Airbnb, ang usa ka balay gud may mong giabangan kamera. Atong section sa balay, ha? Kanang duha ka lalaki nga pirmi magtapad. Ano na lalaki? Na from a reliable source, magtiayon ko na sila. So nangutan ko sa akong misis, akong mga bata, ko nga, isa kay bayot na nilang duha do. So nga nana. Sa Amerika acceptable na niya, magpuyo the same sex. Pero di sa ato naman gyapon nagibalo ko yung nana, pero mga lagi na stigmatized. But we have to accept that, no? Na namang come in open naman ganyan sila, no? Okay, so now tatay nakutlog patulunan ko na lawali mayo ngadto sa mga libuan millions na minaw sa programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayan yung pagpaminaw sa atong mga programa sa Aramen taas kitag rating din sa atong lugar. Until the next time, bye-bye, hasta la vista. Handu mana so sa ka awit. May ngalo ka ninyong tanan nga mga sukig tigpaminaw, nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Dave, sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kanayo sa kalalaki nga nagpayo sa Cebu City. Ang at matatampo nagdasingan nga Dave. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uban na lang ka na ako. Pero, Ros, niya kaniya akong trabaho. Wa ko'y mahimo ko na ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nung di ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Ros, bay. Ano yung ibiyaan naman ka? Ako ba ni mo, ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na kakay. Wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay. Ako yung ginalan ko. Asam ta? Magpaayo ko sa akong cellphone. Day milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw mong goday ni Uy, Jago. Sige naman na nikaguba imong cellphone. Nilising nagbago, Uy. Okay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit, akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello. No, namuha lagi ka ba eh? Gikilig ka ba eh? Amaw. Pasensya na ka ng imong amigo ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw gilang natin mingan. Naanad na ko anak niya, Uy. Thank you ha nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sad nako. Okay lingaw. Maong giuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Vines na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga,
Gibiyaan ka niya? O lagi. Kailangan niyang ubanan niya ang iyang inahan sa probinsya kay namatay mo niyang papa. O wanay kauban. Mao pa? Di na tapos isgot niya eh. Ang isgutan na lang na to mo nga kita. Ha? Kung manghuyag po ni mo, milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nang huna-hunaon ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo nimo og sa imong ex. Sige, okay na. Anap ko magpabot. Niya, saan naman? Mapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kurt. Sige na lang, good. Gisugot na tika. Yes! Thank you, Milit. Salamat ka mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Tinood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong. Kung mga nanay, magpakasal na lang ta. Sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa huwes lang, good. Ang importante nga, magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, Day. Ikaw ni balas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Nainibalik din sa syudad. Ha? Kisa man? Si Rose. Niyan siya pag-birthday ni Kira. Pagusang adlaw. Tinood ka? Lagi. Pero mausa lagi. Nibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong nibalik na yun siya sa probinsya. Bay. Uy, diba? Ikaw yung nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung milit ha? Bay. Ayaw na yung taon, bagay. Kay nahimutang na ka. Minyo na ka. Huwag naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit. Ngano nag-impake man ka, Dong? Muli ko sa mo, Day. Taw-taw na sad nga huwag ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong live ron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Ano man bod. Dili di ko ni mo kuyugon, aron makita sa nako sila? Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik ka din ko. Mau ba? Nala, sige. Amping, Dong. Ikaw?
Ngano ni ka? Rose, nakasultin ako nga dibalik ko ka sa syudad ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihi ko tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunan ko. Oo, Dave. Kung mo na magbalik na. Nagkadungo kasi mong mga gipanulti. Human ko nimo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Sa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko nimo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko tinuod. Diin magbit kagikan. Yuli lagi ko sa probinsya. Ginga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo sa imong pagpauli dito? Milit. Tungani ko tinuod. Oh. Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha sa imong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod ka na sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyai. Dili na ko kaya kumawa ka na mo sa imong anak. Milit. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Doon kayo nagpabilin kong puy ang gihapon akong kaghapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinoon ako siya. Ang kunon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang yun ako nga kung nahuna sa kong pamilya. Dinilang ko kutob, tigang salamat, Arimen. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga naguluhan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing pagkidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining pinamanon, handumanan sa Osaka with Girl, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.